Mag-aawit ako, nining mga awit, kaagi nila Lapu-Lapu o Magellan. Ako kining gitagik sa binisyang pinulungan, na ako kining kinimong awit. Sa kaagi nila Lapu-Lapu o Magellan. Sa 21 ang Pilipinas na diskubre ni Magellan, ug iyang gilawi adlaw gabi ang kadagatan sa Pasipiko. Si Magellan minunggo sa 5 sawa isla, ang mga katawhan mitagod sa baybayon. Wa magsinabtanay sa ilang pinulungan, tungod kay katsila ug waray-waray man. Si Magellan minunggo sa Cebu City, nalipay og dako sirahumabong. Ilang gibunyagan ang mga katawhan sa ilang pagtulungan nga Kristiyano. Ug si Magellan midunggo sa Mactan, arong pag-Kristiyano sa katawhan. Si Lapu-Lapu nasuko pag-ayo, kay si Magellan dili seryoso. Mipauli si Magellan arong pag-organize sa iyang kasundaluhan. Si Lapu-Lapu nangandang pag-ayo, arong panalipdan ang Pilipinas. Ibangkaw Lapu-Lapu kanang imong album, kung ulapos gani niyadang dakong buli, maoy ti Magellan sa imong kadaugan. Ug ibangkaw ni Lapu-Lapu ug nilapu sa dakong buli, nahugnog sirahumabong, kay kadaugan ni Lapu-Lapu. Sa grupo ni Lapu-Lapu sundang bangkaw panaog bato, ukang
Magellan kanyang pusil espada, ug napildigyud si Magellan. Kaya kung nasod iyang agawon, winahan ko ako napildi sa among sangka nilapu-lapu. O inahan ko akong mamatay, ay ko kilaki kay dili angay. Atong agawon ang Pilipinas, sila lapu-lapu maoy tagiya. Nining nasod nga Pilipinas, sila lapu-lapu maoy tagiya. Nining nasod nga Pilipinas. Mao kato kasaysayan nila Lapu-Lapu og ni Magellan.